May buntag mga idol. Unsa ka walay kwenta ang balaod nato sa Pilipinas. Nga kabahin atong bata nga mga minor de edad nga gipatay mga estudyante sa Tacloban. Dayon ang nagpatay minor de edad. Karon mga idol, minor de edad man ang nagpatay, dili daw sila mapriso kay adunay balaod. Nga ang 14 anyos, 15 anyos dili pa mapriso. Kung ikaw karon usa ka ginikanan nga nawad-an sa anak, imong gimatuto imong mga anak, gipadako nimo, pila ka tuig nimong inagwanta gikan pa sa imong pagburos, dayon kutloon ra ang kinabuhi sa mga taong walay hinungdan. Dayon maupay labanan sa balaod ang mga kriminal. Grabe ka sakit. Ang imong anak nga namatay, wala na, dili na makita. Pero ang kriminal, makita. Magdako pa siya. Tapos, ingnon sa balaod nga magbago pa ang mga bata. O magbago ang mga bata, pero dili na mawala sa ila ang ilang pagkatao nga usa sila ka kriminal. Kaya nakapatay sila. Ba? Unsa ka sakit mga idol, no? Nga labanan pa di ay sa atong balaod ang mga kriminal. Ito mga idol, no? Kalami pang duklon mga idol, no? Antos yung ganita og kanang bisag unsa na to kalisod para mapadako ang atong mga anak. Tapos ingon anaon ra kasayon. Manghinaot lang ko nga dili sa ilaha mahitabo. Ani bitaw mga nagpasa sa balaod. Out ko nga dili sa ilaha mahitabo. Ang nahitabo sa mga bata sa Tacloban nga nakabsan sa kinabuhi tungod sa usab ka bata nga kriminal. Ano di man siya matawag nga kriminal, hey? Nakapatay man siya. Nakapatay siya, munang matawag yun siya nga kriminal. No? Ang hinaot ko nga dili mahitabo sa uban, dili mahitabo sa mga nagpasa ng balaod. Gadlis mga idol, oh. Agwantay bay kamuti, tapos ingon ana inyong balaod. Na,